Tungod ang Rexidol Forte kontra sa bughat, pamaol, labad sa ulo o hilanat. Rexidol Forte, abtik banat sa upat. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Alleluia, pabilin kamo kanako. Ang magpabilin kanako mamungag daghan, kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mao'y tig-atiman. Putlo niya ang tanang mga sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga, aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Gawas kun magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Ingon nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako, may sama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya. Pamutlon magpamutlon kini ug pamuniton kini ug dauban. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko din ni Kristo, aniya na sab kita maginambitay nining Ebanghelyo sumala ni San Juan sa ikalima nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Nga diin kini nga mga pagpamalandong magiya kanato sulod sa atong pagpakabuhi sa tinud-anay usab sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Adunay duha ka mga puntos nga atong pag-ambitan karon nga magagiya ug magaabli sa atong sagtasag ka mga galamhan sa atong pangunawna ug pagbati aron mapuy-an nato sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Nga diin kini nga mga pulong sa Dios anaa magagiya sulod sa atong dalan padulong sa Dios ug padulong usab sa atong isigkatawo. Kini nga mga pulong sa atong pagpamalandong aduna usay kahigayunan nga kita makahuna-una, makabati sa maayo ug makabuhat sa maayo tungod og alang sa ngalan sa Dios sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Adunay duha ka mga puntos nga atong panag-ambitan karon. Duha ka mga puntos nga diin mamunga usab
sa atong Kristohanon nga kinabuhi ug pagpakabuhi tungod og alang sa atong pagtuo ug isip mga anak sa Dios nga anaa gihagit sa pagpuyo sa Kristohanon nga kinabuhi ug mga mithi. Ang una nga punto mga kaigsuonan ko mao kini. Ang atong Kristohanong kinabuhi ana ang hulagway sa pagkamaatimanon ug pag-atiman. Ana ang hagit sa pag-atiman ug pagkamaatimanon sa atong Kristohanon nga kinabuhi nga gipadayag nato sa atong mga buhat, pulong ug panglihok diya sa atong pagpakig-ambit ngadto sa uban sa ngalan sa Dios sa atong pagpakabuhi. Ang ikaduha nga punto mga kaigsuonan ko mao kini nga ang ato usab nga Kristohanon kinabuhi usa ka hagit diha sa ingon sa pagpamunga ug pagkamabungahon. Ang atong Kristohanon nga kinabuhi usa ka hagit ug kamatuoran sa pagkamabungahon ug pagpamunga nga diha sa atong pagtuo nga nadawat ug kinabuhi na atong nadawat gikan sa Dios. Aton ta kining madala ngadto sa pagpamunga o ka magmabungahon ang atong Kristohanon nga kinabuhi. Sa una nga punto nga atong lakbit saysayan mao kini ang kamatuoran. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mao'y tig-atiman. Putlon niya ang tanang sanga nga dili mamunga, ug pulongan niya ang tanang mga sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga, ingon nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa punuan." Atong madungog sa ebanghelyo na ang atong Dios Amahan mao nag-atiman. Sa mga si Kristo gatiman isip matuod nga punuan diha sa paras ug parasan. Ug ana ang resulta niini ang pagkamabungahon. Ug ana usab ang pag-atiman. Kabahin ni maong pag-atiman, maong pagpulong aron mamunga, ug dayag niini usab ang resulta sa kinatibukan ang kamabungahon sa kinabuhi. Mao nang kung atong hinugtukan ana ang paghisgot diya sa pag-atiman ug pagkamaatimanon. Mao nang sa atong Kristohanon kinabuhi naa kitay mga papel nga gidala sulod sa pamilya na ang atong asawa, bana, anak nga diin naglangkob sa atong pamilya ug banay. Ug sulod ni ining kamatuoran anaon ta ang pag-atiman nato sa atong papel nga gidala sulod ni maong pamilya. Aton tang mapuy-an ug maatiman ang usag-usa. Anaon ta ang bili sa pag-atiman aron mapakaylap ang tinuod nga mensahe sa gugma, kaluoy, pagpasaylo ug kalinaw ug tingospawan sulod sa pamilya. Masinati unta sa usag-usa ang bili sa pag-atiman sa kinabuhi, pag-atiman sa mapagbati o pag-atiman sa mga responsibilidad isip usa ka pamilya. Na walay masakitan, walay mahikawan, kundili ang tanan matugob sa gugma ug pasaylo ug kalinaw alang sa usa ka malambuon nga pamilya. Ug ato kining mapaambit usab sulod sa atong Kristohanon ang kinabuhi ug mismo sa katilingban. Busa aduna unta usab kitay kaikag ug kadasi sa pagpuyo diya sa pagkamaatimanon sa atong katilingban ug sa atong simbahan. Na din atong mapakita ang atong pagpakabana uban sa buhat sa kaluoy
buhat sa pagpasaylo ug lihok alang sa kayuhan, tinguspawan ug kalambuan sa usa ka komunidad nga anaa kanato. Nakabahin kita sa paglambo niini uban sa atong kadasig sa pagbuhat sa mga tahas ug buluhaton isip usa ka tawo nga gihatagan sa papel sa pag-atiman sulod sa katilingban sa ngalan sa Dios. Nagkadaiya ang mga sitwasyon, problema na atong makita sa palibot. Ug dayag na lang usab niini kung atong lantawan ang atong kinaiyahan, ang atong relasyon, ang atong kahimtang sa katilingban na ang nagkadaiya na hulagway niini. Apan bisan panining tanan ang atong kaugalingon sa matag usaga nato gihatagan sa kagayunan ang atong kaugalingon nga maabre diya sa buhat sa pag-atiman ug pagkamatimanon sa ngalan sa Dios sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Nabanhaw ang maayong magpalantay nga nagtugyan sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga karnero ug nagpakatakos pagpakamatay alang sa iyang panon. Alleluia. Mag-ampo kita. O Diyos nga naghiusa sa mga nahuna sa mga magtutuo, himuha nga ang mga tao mahigugma unta sa imong gisugo ug mangandoy sa imong gisaad. Aron taliwala sa kausaban sa kalibutan, among ibutang ang among mga kasing-kasing diha diin ana ang matuod nga kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Dalaygon ug himaya sa Dios, mga kaigsunan ko diha ni Kristo ug sa tanan nga dunay kahigayunan sa pagpaminaw ning atong programa sa kahanginan, ang himaya sa Dios sa matag Domingo nga gipasugdahan sa Missionary Brothers of Perpetual Health uban sa pagtabang usab sa Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA sa Holy Catholic Church. Kaninyong tanan mga kaigsunan ko din ni Kristo, maing buntag kaninyong tanan. Malipayon kita nga taliwala sa mga kainit sa panahon ug sa kagayunan nga naa sa atong kinabuhi karon. Aniya na usab kita karong Dominguhang gitagana isip ikalima nga Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo, mag-inambitay sa buhing pulong sa Dios uban sa mga basahon nga gitagana ning ikalimang Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan. Malipayon kita na magtimbaya sa usa-usa alang sa usa ka maayong buntag ug malipayong Domingo kaninyong tanan. Uban usab sa atong pagtamod sa kadagkuan sa Holy Catholic Church, ang atong Bishop Overseer, Bishop Stephen Grinke, uban kang Deacon Jaime ug sa tanang mga kaobispuhan kaparian sa Holy Catholic Church sa gawas sa nasud sa Pilipinas ug sa laing mga nasud nga diin kabahin sa atong Kristohanon nga pagtuo. Uban usab sa atong mga kauban sa Tagnipa Eagles Club kang Kuya Vice President Jimar Lumahang, sa tanang mga kuya, ati ug bunso ug sa tanang mga membro sa Tagnipa Eagles Club, maing buntag kaniyong tanan. Uban usab dalang atong kaugalingon sa atong pagpaminaway sa usag-usa sa buhing pulong sa Dios karong Dominguha, mag-ampo kita ngadto kaniya nga diin mao ang tinubdan sa kayuhan ug panalangin sa atong kinabuhi nga ang Ginoo unta mohatag sa iyang madaygayaon nga panalangin ug kaayuhan usab sa unsa man nga atong gihambin sulod sa atong kinabuhi, mga problema sa relasyon, pinansyal, sa unsa man nga kahimtang nga naa kanato gihambin og atong giantos. Dala nga atong pagtuog paglaom sa Ginoo nga ang Ginoo sa kanunay muhupay kanatong tanan ug manalangin sa tagsa-tagsa nato kinabuhi ug maghatag siya sa kinabuhi nga ana ang kadaggayaon ug kalipay sulod sa atong Kristohanon nga pagtuo aron kita makapadayon sa pagpakabuhi
ug pagpakaylap sa mensahe sa Dios sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Malipayon kita nga makig-uban na usab karong Dominguha sa ngalan sa Dios ug sa ngalan sa atong Kristohanon nga pagtuo. Atong basahon karon ang mga pagbasa niining ikalimang Domingo sa pagkabanhaw sa Ginoo. Unang pagbasa, kinutlugikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Saulo sa Jerusalem ug naninguha pagtipon sa mga tinun-an. Apan wala sila motuo nga usa siya katinun-an, busa na nga hadlok silang tanan kaniya. Unya gitabangan siya ni Bernabe ug gidala ngadto sa mga apostoles. Gisaysayan nila si Bernabe may tungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo didto sa dalan ug ang nakigsulti kaniya ang Ginoo. Iya usab silang gisuginlan sa kaisog ni Saulo pagwali sa ngalan ni Jesus didto sa Damasco. Busa mitipon si Saulo kanila ug misuroy siya tibuok Jerusalem nga may sugong nagwali sa ngalan sa Ginoo. Nakigsulti o nakiglantugi usab siya sa mga Hudiyo nga Grigo ug pinulungan apan nangita silang paagi sa pagpatay kaniya. So pagkasayod niini sa mga kaigsuunan, gidala nila si Saulo ngadto sa Cesarea ug gipaadto sa Tarso. Ug mao nga ang simbahan sa tibuok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton ug kalinaw. Nalig-on ang simbahan ug midaghan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo ug nagkinabuhi sila nga mahadlukon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Daygon ko ikaw, Ginoo, diya sa pundok sa imong lungsod. Tumanon ko ang mga panaad at tubangan kanila nga madlukon sa Ginoo. Ang mapaubsanon mukaon hangtod mabusog. Sila nga nangita sa Ginoo magdayeg kaniya. Magsadya unta kanunay ang inyong mga kasing-kasing. Daygon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Ang tanang kautlanan sa yuta mahinumdum ug mudangop sa Ginoo. Ang tanang kabanayan sa mga nasod muhapa sa iyang atubangan. Kaniya lamang muhapa ang tanan nga mulusad ngadto sa abog. Daygon ko ikaw, Ginoo, diya sa pundok sa imong lungsod. Ug ngadto kaniya mabuhi ang akong kalag. Ang akong mga anak mag-alagad kaniya. Ang umaabot nga kaliwat suginlan unta bahin sa Ginoo. Aron magsangyaw sila ngadto sa katawhan nga wala pa mataw ug katarong, mataw sa katarong nga iyang gipakita. Daygon ko ikaw, Ginoo, diya sa pundok sa imong lungsod. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, kinahanglan nga matuod gayud ang atong gugma ug dili sa pulong lamang. Ipakita ta kini sa mga maayong buhat. Niini maila nato nga kita iya sa kamatuoran ug nga may pagsalig kita at tubangan sa Dios. Kung sudyaan kita sa atong konsensya, labaw pang musudya kanato ang Dios nga nasayod sa tanan. Busa, mga igsuon, kung wala magsudya kanato ang atong konsensya, masaligon kita nga moatubang sa Dios. Og atong madawat
gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayuon nato. Kay gituman manato ang iyang mga sugo ug gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang gisugo niya mao nga motuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Jesucristo ug magigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios anaa sa Dios. Ug ang Dios anaa kaniya. Ug masayran nato nga ang Dios aniya kanato pinaagi sa espiritu nga iyang gihatag kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang ikaduha nga punto makaigsuunan ko nga din ang atong Kristohanon kinabuhi gihagit sa pagkamabungahon ug pagbuhat sa lihok aron mabungahon. Ang pagpamunga ug pagkamabungahon importante sa atong pagkinabuhi. Mao kung atong madungog ang ebanghelyo nga nagkanayon, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan, kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya pamuniton kini og dauban. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kadinyo, makapangayo kamog bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan kapasidunggan ang akong amahan ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Busa kung atong pamalandungan ana ang buhat sa pagkamabungahon. Diba? Gihagit kita sa pagpamunga. Munang sa atong pagdawat niini nga Kristohanon nga mensahe, ato untang mapuy-an ang pagkamabungahon sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ang matag usa kanato adunay talento, adunay tahas, adunay gimbuhaton nga atong gipuy-an. Isip usa ka ginikanan, isip usa ka amahan o inahan, isip usa ka anak sulod sa pamilya nga di naglangkob sa usa ka banay. Ang matag usa gihatagan sa usa ka papel nga mulihok ug mubuhat uban sa iyang pagpakabuhi niini aron mapakaylap ang pagpamunga niini. Mao nang sa atong Kristohanon kinabuhi sa pagpuyo nato sa atong pamilya, atong itugot na ang kagayunan sa paglambo, pagpamunga sa pamilya, mamunga sa gugma, kaluoy ug tingusbawan, ato untang masinati sulod ni ining maong pamilya. Ang kalambuan ug pagpamunga sa pagtuo sa Dios ug pagsalig maana unta sulod sa atong banay. Nga sa ingon ato kining madala ngadto sa atong katilingban. Muhimo sa unta kitag mga lakang sa atong pagpaambit ng atong Kristohanon nga katilingban ug simbahan ana ang kalambuan uban sa atong pagduyog niini. Kalambuan diya sa ekonomikanon nga panglantaw, kalambuan diya sa espirituhanon nga kamatuoran ug panglantaw sa kinabuhi sa atong Kristohanon nga pagtuo. Kalambuan diya sa hinugpong nato nga malihok alang sa tingusbawan ug kalambuan sa usa ka simbahan ug katilingban. Masinati unta usab nato uban sa atong kasibot sa paglihok sa pangandoy nga makapamunga ang atong katilingban ug pamilya ug Kristohanon nga pagtuo sa atong kinabuhi. Mapuy-an unta nato ang kamatuoran ug bunga sa tanan sa atong pagpakabuhi uban sa atong paglihok diya sa atong mga pamulong,
pagbuhat sa ngalan sa Dios sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Magpadayon unta kita diya sa pagbuhat, sa pagpalambo sa atong pamilya ug katilingban sa ngalan sa Dios. Ug kining tanan atong mapuy-an depende sa atong pagdawat niini kung aduna kitay kaapri sa kaugalingon sa pagbuhat sa tanan tungod og alang sa kalambuan nga mamunga ang matag usa kanato sulod sa atong Kristohanon nga banay ug katilingban. Ato untang mapuy-an sa atong Kristohanon kinabuhi ang pagkamaatimanon ug ang pag-atiman, ang pagkamabungahon ug pagpamunga sa atong kinabuhi. Napupos na ang mga gutlo sa atong pag-inambitay sulod nining maong pulong sa Dios. Atong mga pagpasalamat kaninyong tanan makaigsuonan ko diha ni Kristo. Sa ngalan ni Bishop Stephen Grinke o ba ni Deacon Jaime Barili, kaninyong tanan daghan kaayong salamat uban sa tanang matuuhon sa Holy Catholic Church, dinuyugan sa Missionary Brothers of Perpetual Help uban sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines dinhi sa Pilipinas, Diocese of Kansas, USA. Uban ini nga atong sikat nga stasyon sa radyo, uban sa station manager ug tanang lumilihok nang naglangkob nining maong stasyon sa radyo. Daghan kaayong salamat. Kanyong tanan makaigsunan ko din ni Kristo, daghan kaayong salamat. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Ginoo, imo kaming giuli nga na sa kinabuhi pinagi sa pagbanhaw mo ni Kristo. Liguna kami pinagi ni ining sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Dalaygon o gimaya sa Dios uban sa atong pagkamatimanon o kamabungahon sa atong Kristohanon nga kinabuhi. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Our town, our radio, Radyo Natin. Hi, ako si Flora B. Bayer, businesswoman. I currently own an aesthetic and wellness center here in Davao City. Bisag kada ko na ang business, hands-on gihapon ko to make sure nga high quality ang among services. To pursue this, I make sure to eat healthy foods and do regular exercise. Kauban sab nako ang tunay, natural ug original nga MX3 capsule. Diri ko believe MX3 motivates me to turn my passion into action. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DTX Ako 500. si Janice. Okay kayo mo man ako menstruation, din gaspat-spat lang, hinay kaayo. Ipatay ko sa kumbana o DTX 500 kito capsules a day. Maintain lang na ako. Pag regular na ako menstruation, salamat kayo sa DTX 500. DTX 500. Mapali sa mga butika. DTX 500. Ako si Jay. Siging gasakit ang akong likod ug naay history ang among pamilya nga naay sakit-sakit. Pagkadungog na ako sa radyo, naay DTX 500. Ako gitry og duha ka kapsula sa usa ka adlaw. After 2 weeks, gaan na kay akong pamati. Epektibo kayong DTX 500. DTX 500. Mapali sa mga butika. Murag nagpaseksi man ka og maayo man eh. Sige lang kag exercise da. Gisunod lang ta ka mari. Sa edad nato karon, nagkinahanglan na ta mag-exercise og maayo jud ang imong tambag kanako. Nga mag Mark Cafe 10-in-1 + 1 with brown rice extract. Nilagsit gyud ang akong lawas. Tinuod ka na mari. Lagsit gyud ka karon. Asa ka niabot sa imong pag-jogging? Layo-layo gyud mari. Lahi gyud nga klase ang sakot sa Mark Cafe 10-in-1 + 1 with brown rice extract sama sa brown rice extract, purple corn, mangosteen, spirulina, agaricus mushroom, moringa, tungkat ali ug stevia leaf extract nga mao ang pangtamis. Mark Cafe 10-in-1 + 1 with brown rice extract. Kalamin sa natural. Insomnia, nasolusyonan dahil sa pag-inom umaga at hapon ng mixed and herbal coffee. Talagang makakatulong, saka hindi ka
nakakatulog at saka yung minsan sumakit ang ulo mo, yun lang yung ko. Sunset. Saka yung ilang oras nawawala na. Mas maganda talaga itong lipstick na herbal at acid. Lilia, sorbidad, mataas sa kahoy, parang daw 5 litak. Pruweba na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Naval Biliran, matatagpuan sa RK Building, Castin Street, Hospital Drive, Naval Biliran. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Ano ang Panamox Antibiotic Caplet? Ang Panamox Antibiotic Caplet ay isang bago at epektibong antibiotic para sa mga manok na available sa market ngayon. Meron itong pinakamataas na content ng amoxicillin, tylosin at paracetamol na mapabilis ang paggaling ng sakit at sugat, pisik, halak, ubo at sipon, diarrhea at lagnat ng manok. Saan mabibili ang Panamox Antibiotic Caplet? Madali lang hanapin ang Panamox Antibiotic Caplet dahil available ito sa lahat ng mga Agrivet stores sa inyong lugar. Gala, kini si Goliath. Aduna ko'y bagong na-discover nga produkto sa SED Marketing. Kini mao ang SED Panyawan Coffee. Lahi kini nga klase sa kape. Siguradong ganahan ka. Kay gawas nga labian, isok, swabe, o ispiso ang timpla niini. Ang SED Panyawan Coffee, usa ka timpla lang nimo, kuntinto ka na. O kini, makapalagsik sa atong kalawasan. Busa, mag-SED Panyawan Coffee na kita. SED Panyawan Coffee, produkto sa SED Marketing Incorporated. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Ako si Teresa Herona, 42 anyos. Mati, Kagway, Surigao del Sur. Kapi akong lawas, labad akong ulo. Natingala ang akong mga amiga o nakagamay akong buhok. Akong gikuan sudlay, nangahunhon. Nakakuha ng doktor nga, lupus kong sakit. Bili na ko kalakaw. Natingala ko sa umba na kay pagkabuntag ato, nakabati desa sa radyo.